Ate, pila to'y bayad tong bunyag ate? Ilang bayad sa bunya dahil sa itong imukan? Dos, no? Kadaman ka ng mga kuan dito. Pila ka buok mangugos? Ogos. Oo. Pila ka buok makugos, mo na anak dyan. Maayagin ni mohimo og diversionary tactic ning mga sulpot. Wa nila gitan-aw tong kana bitong sentro sa realidad concerning sa giingon nila nga mura ba og ipasabot nila sa mga tawo ang simbahan katolika ng wartas mga tao. Tanawa ning video nga ato ang gi tan-aw. 2,000 kuno ang bayad sa bunyag or bautismo. Sa pagturunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, sa panahon sa bautismo, kina-teaching simbang Katoliko sa panahon sa bautismo, ang grasya ni Kristo ang ato ang gidawat. Buti pasabot kung gikan kang Kristo nga tinuod nga Dios o tinuod nga tao kanang grasya ka, dili gyud na mabayran. So kanang gingon nila nga 2,000 sa pagmoingon sila 15,000, mingon sila 20,000, dili pa nakalabaw sa grasya nga gihatag ni Kristo diha sa tao sa panahon nga dawato nato ang gitawag og bautismo. Ngano man kay kaluwasan gud kalag ang isgutanan dinha wala sa tuwa bisag bata pa bautismohan na ngano man kay ngato ang gitan-aw sa Santa Iglesia kanang kabubuton ni Ginoong Jesucristo ba nga ang tanang tao maluwas ug masayod sa gitawag og kamatuoran. So kung mingon sila og bautismo gibayran kagamay ra ng 2,000 oy. Kung tinuod gyud na nga gibayran na. Pero ako pila naman ko halos nagtubo man kong tawag ini nga Katoliko. Wa pa gyud nahitabo nga na ako'y nakita or na ako'y nabasa kumbaga sa dokumento simbahang Katoliko or kana bitang mga balaod sa matag parokya nga ang bautismo maghatag ka og kini bitang donasyon or maghatag ka og kining nga bitang voluntary nga amount o umutan nato gi-fix nila pero mahog magyapon na sa gitawag og voluntaryo ano makita ra man magmuhatag kag di ba so wa pa jud ko nakakita nga niabot og 2,000 pero katong gingon ni madam nga naay every ninong maghatag og ingon anang amount tinuod to. Pero not necessarily nga mingon kag tag 200, 300. Depende man na sa imong kuhaon nga ninong og tawag ini ninong so kumukuha adino og ninag duha ka buok. Ibot na to tag 100 ang matag usa ka ninong dito. 200 ra. Dili mo abot og tawag ining 2,000 pero kung gusto nimo nga bunga gyud ka nga gusto gyud nimo nga tibuok barangay imong taga kuha og ninong ninang o siyempre one of the rules siyempre kung maghatag ka og sponsorship ikaw ang tawag ining witness sa tawag ining nga gibautismo o ikaw mamahimong godfather ni anang moong gitawag og bata so kinahanglan po kay imo ang sacrifice nga i-offer pud nimo dito sa simbahan. So part man na sa buluhaton sa matag Katoliko kay every prayer, every function kinahanglan ka mag-offer og sacrifice og kana nga sakripisyo pwedeng madonot or pwede pong gitawag og mawala sama kaniadto ba sa Old Testament nga every prayer mag-offer sila og sacrifice sa unang mga hayop paliton nila sa gawas i-offer nila sa templo karon dili na pwede na nga naman kay tangtang naman tong halad nga mga mananap. So sa tuwa kami mga Katoliko pag oras o mag-offer mi og prayer na ami ihalad nga mamatay kung dili mga bulak kung dili tawag ining uban nga mga halad for example kining mga prutas or mga bugas or either kwarta ang among ihalad. Ngano man kay part na sa obligation sa mga Katoliko nga mag-offer og personal sacrifice sa panahon ilabi na kung mag-administer og sakramento ang usa ka pari diha sa amo ang gitawag og simbahan. Pero again, dili na bayad ha. Ngano man kay ang bayad manggod mugnahulog nga counterpart sa gihatag grasya. No. Dili na tawag anang equivalent na counterpart kung baga. Kung i-compare gyud nato nga payment para sa sakramento kay again ang sakramento dili gyud na mabayran. Pero sa kunang giingon diversionary tactics ang ginahimo sa mga sulpot kay para mahugawan ang naong sa simbahang Katoliko. Style nila himuon nila nga murag pangwarta ang simbahan pero wa sila kabantay nga gidadaot na for example granting mo ta limit nga 200 gyud ang bayad sa panahon na bayad ha ang nagingon nila nga bayad sa gitawag bautismo 2,000 kapila na mahitabo sa kinabuhi sa Katoliko
kas ara na mahitabo kay ang doktrina sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang bautismo kausara mahitabo sa kinabuhi sa tao. So sa tibo kinabuhi nimo 2,000 ra ang imong gihatag, ha? Granting with admitting ang 2,000 gid ha. Do kumusta man ang 70 Adventist? Kining naghimo aning video. Kay ang pundok ani 70 Adventist man, naa sila'y tithes or 10% taga-bulan. Granting nga tawag ining 2,000 ang gihatag, i-compare nato dito sa mga 70 Adventist. Butang nato og 15,000 ang bulan aning ato ang amigo. Pila may 10% sa 15,000, 1,500 taga bulan. So sa napulo ka bulan, 15,000. Wa pa ni abot og sa katuig ha. 15,000. I-add pa nimo tong another 3,000 nga duha ka bulan kay para mahimo siyang 1 year. So mahulog sa 18,000 rather. Mahulog sa 18,000. Kung i-compare nimo ang bautismo kanang giingon ninyong bayad nga 2,000 ang kausara mahitabo, ang inyo ha isa pa lang katuig sa pagka-member 15,000 na. So, kining mga butbuton nga mga amigo natong mga sulpot, particular ni kining defensor sa Badista, inyong tawag ining gihanyag, kaning kining tawag ining Katoliko ng warta kay 2,000 ang bayad sa bautismo, ang inyo kay 15,000 taga tuig. Pila ka 2,000 na? 7 ka 2,000 na. So, granting nga tawag ining bayad to, mo i-compare nimo sa 2,000 ang 15,000 sa usa lang ka tuig. Ang gipangortahan mga Sabadista, dili Katoliko. Nagtagitanaw na sa 2,000 kay para imo ng Katoliko ng warta, pero pag oras ug muhawa ka sa Katoliko, kanang 2,000 nimo kapito na kapiluon sa matag tuig unya og nabuhi ka og napulo ka tuig gikan sa pag-convert niyo pagka Sabadista. Pila ka 2,000 ang imong gibayad. Kung sa usa ka tuig 7 ka 2,000, sa napulo ka tuig 70 ka 2,000. Diba? O ya, 70 ka 2,000 ang imuhang ihatag sa simbahan. Sa sektang gitukod sa mga Amerikano, gitukod ni Ellen G. White. So, kinsa may gipangortahan ron? Dili kami gipangortahan, kamoy gipangortahan. Gipakita lang sa inyo ha mga, okay ni, mura na gipaon sa inyo ang 2,000 kono sa bayad sa bautismo, pero wa ang at the back of that situation or scene, gitago sa inyo ha. Ngano man kay mas makakwarta kining mga sulpot nga mga Sabadista sa inyo mo na ay gyud magpailad. Yan nga naman kay tan-aw ang 2,000 pagkaman pag-abot silang sikta himuon ng tawag ini sa matag tuig 7 ka 2,000 imong ihatag mo na kung magpa-convert mo sa Sabadista ipangortahan gyud sakto. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid natin mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.